Samtang ang NGCP nagdamgo sa usa ka kutay alang sa tibok Pilipinas, karon pa lang nakita na nato ang suliran. Kunting init, hinay ang kuryente sa hydropower plants. Sa kainit, daghang planta ang mag-shutdown. Ang kinatibuk-ang supply sa kuryente, pero may gyud magkuwang. Disyembre pa nga ang NGCP nagsige na og yellow alert. Kini kay ang supply dili igo nga ika-backup sa tinuod nga kinahanglan sa tanan. Mao kini rason nga ang Bohol nangagda og mamumuhunan nga magtukod og lig-on og limpyo nga lokal nga kuryente nga dinhi ang tinubdan. Gibada-bana nga duol sa 120 ka megawatts ang gikinahanglan sa pagpadagan sa mga industriya dinhi nga tanan. Apan wala ray 20 ka megawatts ang atong lokal nga tinubdan kay sa NGCP perming nagdahom nga suplayan. Sa panahon ni Gobernador Aris Omentado, sa Daguhoy Power lang 27 megawatts nga solar na doble na ang kapasidad sa lokal nga tinubdan. Karon sa Phase 1 sa Sikatuna Power Plant, abot na sa katunga sa panginahanglan sa kuryente sa Bohol ang kasuplayan sa kuryente nga dinhi gyud magagikan. Punan pas ubay photovoltaic project, ang tanang panginahanglan sa Bohol iya na nga kahulipan o gasobra na sa atong gikinahanglan. Apan kay kinahanglan sa NGCP ra magagikan ang kuryente nga tanan, kini nga atong solar makagahom sa NGCP sa pagpadaghan sa ilang tinubdan nga kakuhaan. Salamat sa Bohol Renewable Energy Ordinance, mas barato nga solar alang sa mga bulanong konsumidor. Sa limpyong supply, kita ang prioridad sa pakatayan. Gikan sa Sikatuna Solar Power Plant alang sa Mayang Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.